To my love, happy 5th anniversary sa atong duha gikan sa nagkauyab ta. Sa una ug hantod karon maura gihapon ka. Thankful ko nga gihatagan ko lucky sa manimo nga buutan, kugihan, manggihatagon, mahigugmaon sa akong pamilya ug sa imong pamilya. Mapasalamaton ko sa Ginoo kay naa ka naga support sa ako sa akong mga gusto, sa akong mga plano na agihapon ka. Bisan tuod nga super busy kaayo ka sa imong trabaho, nagihapon ang imuhang presensya sa ako ug sa ato ang panginabuhian. Ang ako lang nga makamping ka kanunay kay lawas ra ba ang ato ang puhunan. Mapasalamaton ko sa Ginoo kay kanang gigaan ko og sama nimo nga taas kayo og pasensya bisan tuod nga naay mga butang nga dili ta magkasinabot pero nagihapon ka para magsabot sa ako nay time nga kanang ikaw di kasabot sa ako ug ako di ko kasabot sa imo, pero at the end of the day stay strong gihapon ta. Maunang giingon nga tinud-anay atong panag-uban. Ang ako lang nga padayon lang ta sa tuang mga plano sa atong kinabuhi, atong mga paningkamot para sa atong future. O moabot man ang panahon nga bation tagkahuyang sa atong kinabuhi, ato lang hunaon-hunaon kung asa ta nagsugod. Kay kadto nga mga panahon dili gyud lalim. Naningkamot gyud ta nga makapundar ta. Sayon man tanawon sa uban kung unsay naa sa atoa, pero gamay lang ang nakabalo kung unsa atong kalisod nga atong naagian. Loyo sa mga hamon sa ato sa kinabuhi, didto ta naging strong sa usag-usa. Bisan tuod makaingon ta sa atong mga kaugalingon nga ang atong mga paningkamot muratag na atay anak nga gibuhi mga 12 ka buok, pero makatawa na lang gyud ta nga makahuna-huna ing ana tungod kay naatay plano sa atong ugma. So sa 5 ka tuig nga atong panag-uban, ang imong gugma mabati gyud. Dili ka showy nga pagkalalaki. Lahi ang imuhang pagpakita sa imong gugma diri kanako. Kabaliktaran sa ako Gibuhat ko ni bisag dili na gyud dapat kay mura og kauihan na. Char. Pero kani ako ning pag-express akong pagbati diha sa imuha sa 5 ka tuig nga imuhang gipakita nga kaayo sa kuha, sa imuhang pagpangga sa kuha. Amo ni ako ang way nga magpasalamat ko sa imuha. Tuod man nga ang atong panag-uban dili perfecto, pero nahimo siyang perfecto tungod kay naang matag usa nga magsabtanay sa tanan butang, sa tanang higayon sa atoang panag-uban. Basta naara ko diri sa imong likuran, kiliran, atubangan ug support sa imuha sa atong mga plano, sa atong kinabuhi. Padayon lang ta para maabot nato tanan natong gipangandoy sa ato ang kinabuhi. Ubanan sa atong pag-ampo kanunay sa matag adlaw nga
maabot na to atong mga puhon. Sa mausab, happy 5th anniversary sa atong duha. I love you.